Children of God, mga anak sa Diyos. Sa matag misa, sa dili pa ta mudawat sa Holy Communion, atong litukon ang mga pulo nga Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Tingali daghanang nakamemorize niini apan wala mahibalo sa gigikanan niini. Kini nga mga pulong gikuha gikan mismo sa ebanghelyo sa Romano nga opisyal sa dihang gusto ni Jesus nga muadto sa iyang balay aron ayuhon ang iyang sulugoon. Ang maong Romano nga opisyal bisan adunay gahom ug otoridad nakaila sa iyang kaugalingong pagkadili takos atubangan ni Jesus. Wala siya nangayo nga musulod si Jesus sa iyang balay. Nangayo lamang siya nga igo na ang usa ka pulong gikan kang Hesus aron mamaayo ang iyang sulugoon. Sa paglabay sa panahon, nakita sa simbahan nga ang mao nga mga pulong haom kaayo isip pag-andam sa pagdawat kang Kristo sa Eucharistia. Kay sama sa Romano nga opisyal, kita usab dili takos nga mudawat sa Ginoo pinaagi sa atong kaugalingon nga mga merits. Apan pinaagi sa iyang grasya o kaluoy kita gidapit sa talad kananan sa Ginoo. Mao nga sa matag misa atong ginasubli ang pagtuo ug pagpaubos sa Romanong opisyal. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita kanato sa usa ka tawo nga dili sakop sa katawhan sa Israel apan adunay dakong pagtuo kang Hesus. Mao ni siya ang Romanong opisyal. Nakapahibulong kini kang Hesus ug nahimo siyang ehemplo sa tinuod nga pagtuo. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo nag-uban sa pagpaubos. Ang Romanong opisyal dako kayo og ranggo diya sa mga kasundaluhan sa Roma. Aduna si jay otoridad ug daghang tawo ang mutuman sa iyang mga sugo. Apan sa dihang nag-atubang siya kang Hesus, wala niya gamita ang iyang posisyon aron mangayo og pabor. Hinuon iyang giila nga dili siya takos nga duawon sa Ginoo sa iyang balay. Ningon siya, Lord, I am not worthy to have you enter under my roof. Only say the word and my servant will be healed. Matthew 8:8. Sa binisaya nga hubad, Ginoo, dili ako takos nga mosulod ka sa akong balay apan isulti lamang ang pulong og mamaayo ang akong sulugoon. Ang pagtuo sa Romanong opisyal dili lamang pagsalig sa gahom ni Jesus. Kini usa ka pag-ila sa iyang kaugalingong pagka dili takos. Ang tinuod nga pagtuo dili mapahitason. Kini mapaubsanon ug musalig sa grasya sa Dios. Usahay sa atong kinabuhi gusto nato nga kontrolon ang tanan. Naghuna-huna ta nga tungod sa atong kahibalo, tungod sa atong posisyon o kalambusan, dili na nato kinahanglan ang tabang sa Dios. Kay hiniti na gud kunuhay ta. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga bisan unsa pa ang atong nahimo, ang atong naabot, nagpabilin kita nga nanginahanglan sa grasya sa Dios. Ang tinuod nga pagtuo nag-uban sa pagpaubos. Ikaduhang punto, walay utlanan ang kaluoy o gahom sa Dios. Ang Romanong opisyal dili Hudiyo. Sa pananaw sa kadaghanan, siya usa ka langyaw ug dili sakop sa piniling katawhan. Apan si Jesus wala mo tan-aw sa iyang kaliwatan. Ang iyang nakita mao ang pagtuo sa maong tao. Ug tungod niini, gidahig siya ni Jesus ug giayo ang iyang sulugoon. Gipakita ni Jesus nga ang pultahan sa kaluwasan abli alang sa tanan nga motuo kaniya. Walay tawo nga layo kaayo aron dili maabot sa kaluoy sa Dios. Ang gugma sa Ginoo dili limitado sa rasa, sa kultura o kahimtang sa kinabuhi. Kini usa ka dakong pahinumdom alang kanato nga dili nato angay hukman kinsa ang takos
o dili takos sa gugma sa Dios. Adunay mga tao nga atong gihuna-huna nga layo sa simbahan, apan mas lawang pa di ay ang ilang pagtuo kaysa kanato. Aduna usab mga tao nga walay daghang kahibalo sa relihiyon, apan puno sa gugma ug kaluoy. Ang Dios nagtan-aw dili sa gawas ng dagway, kundili sa kasing-kasing. Walay utlanan ang kaluoy ug gahom sa Dios. Story time. Nahinangutanan nako nganong adunay gitawag nga military chaplain. Ang hinungdan mao nga bisan ang mga sundalo nanginahanglan usab og spiritual accompaniment. Ang military chaplain usa ka pari o ministro nga gitahasan sa pag-alagad sa spirituhanong panginahanglan sa mga sakop sa militar o sa ilang mga pamilya. Nagsilibrar siya sa misa, nagapaminaw siya sa mga kumpisal, ug naghatag og espirituhanon nga mga tambag. Usahay mukuyog usab siya sa mga sundalo sa mga lugar nga adunay kagubot o misyon. Dili siya magdala og armas tungod kay ang iyang misyon mao ang pagdala sa kalinaw ug paglaom. Daghang sundalo ang nagatubang sa kahadlok, kasubo ug trauma tungod sa ilang trabaho. Busa ang chaplain ana aron pagpahinumdom kanila nga ang Dios nag-uban kanila bisan sa lisod nga mga sitwasyon. Sama sa Romanong opisyal sa Ebanghelyo, daghang sundalo ang adunay lawom nga pagtuo ug pagsalig sa Dios. Ang presensya sa usa ka military chaplain, usa ka timaan nga walay dapit nga layo kaayo alang sa ministeryo sa simbahan. Bisan sa kampo, usa natad sa gubat, ang Dios nagpadayon sa pagtawag ug paggiya sa iyang katawhan. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagbaton sa pagtuo sa Romanong opisyal. Magmapaubsanon kita unta sa atubangan sa Ginoo. Ilhon unta nato nga nanginahanglan kita sa iyang grasya matag adlaw. Musalig pud unta kita nga ang usa ka pulong gikan kang Hesus makahimo na sa pag-ayo kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.